I cannot do this alone. And as I have seen in the past 3 years, we can really do so much if we pool our efforts and help one another in order to deliver the services and programs and infrastructure that the Cebuanos so richly deserve. As the #1 province in this country, let us work together for Cebu, for the Cebuanos, together guided by our Holy Spirit and the Señor Santo Niño. Watch out, Philippines! Cebu is coming! Mao kini ang mensahe ni Gobernador Gwen Garcia atol sa inaugural session sa Hunta Probinsyal ni adtong Lunes, Hulyo 4 nga gitambungan sa mga bag-ong opisyalis ning lalawigan nga gilangkuban sa 17 ka mga bukal pinanguluhan ni Vice Gobernador Hilario Davide III kinsa maoy presiding officer. Gipaabot usab sa gobernador ang iyang kinasing-kasing nga pasalamat ngadto sa Hunta Probinsyal tungod kay wala siya pasag niini taliwala sa mga pagsulay nga giatubang sa Sugbo sa miaging termino. We gave spirit, substance, and reality to that word that sometimes is most elusive to other local government units. And that is unity. Kahiusahan. Nagkahiusa ang atong direksyon, nagkahiusa ang atong tumong, nagkahiusa ang atong pagpangga sa mga Subuano. Over and above whatever political affiliations we may have, we rose above our own personal feelings, interests, and biases because we took an oath. And that was to serve well and to serve faithfully. Kahinumduman nga sunod-sunod ang mga hagit nga giatubang sa Sugbo sama sa African swine fever o bird flu virus nga nihulga sa kapin 12 bilyones ka pesos nga industriya sa baboy ug manok dinhi sa lalawigan. Kini giatubang sa lalawigan pinaagi sa executive orders nga giluwatan sa gobernador sa tinguha nga dili makasud dinhi sa lalawigan ang maong sakit. Ang maong mga EO sa gobernador gihatagan og ngipon sa Hunta Probinsyal dihang nagpasar sila og mga ordinansa nga nisuporta niini. Susamang suporta usab ang gipakita sa Hunta Probinsyal sa mga pulisiya sa gobernador dihang mikatap ang sakit nga COVID-19. Ang Hunta Probinsyal ni pasar og mga balaod nun nga nisuporta sa pulisiya sa gobernador sama sa pagtugot sa pag-backride sa mga kabanay ug pagmubo gikan sa napulo ka adlaw ngadto sa 3 na lang ka adlaw nga kwarantina sa mga OFWs ug ROFs sulod sa mga hotels. Panahon sa kalamidad, gisuportahan usab sa Hunta Probinsyal ang inisyatiba sa gobernador nga mag-apod-apod og hinabang sa mga biktima sa bagyong Odette. Pinaagi sa pagpalapos sa budget nga dili mo minus 2 bilyones ka pesos alang sa dasig Sugbo cards nga napahimuslan sa mga totally, severely o partially damaged nga mga balay. I come here this afternoon looking back at all that we have gone through. And though those years may have been the most difficult that we have ever encountered, I would like to say that precisely because of those challenges and those difficulties, because we shared those days when we were so unsure on what to do next, and yet believed in each other, we formed a bond that will not be forgotten and will not be easily erased. In a recently concluded elections, some of us may have gone separate ways, but yet if our goal is one and the same,
magkalahi man ang atong dalan nga gilatas sa milabay nga piliay, mag-abot ra gihapon ta in that one sure road towards progress and development, in that one united way for Cebuanos and our beloved province of Cebu. Ang ilang 100% nga suporta sa mga paninguha o programa ni Gobernador Gwen Garcia gipasalig ni Vice Gobernador Davide. With the indefatigable Governor Gwen Garcia leading the way, along with the support of the 16th Sangguniang Panlalawigan, I have no doubt that we will be able to overcome these challenges as before and fulfill our commitments to the people of Cebu in the next 3 years. With the executive and legislative departments working together again, like the well-oiled machine, we will accomplish our goals sooner than expected. Uban sa taho ni Juanis Arong, kini si John Fredson Granada, balita sa Sugbo.